na mo sa presinto. Ha? Waite! Oy, Sir Whitey. Yun na, Chip. Ang akong amigo mo hinagluwas biktima taon, oy. Oh. Ay, pagkapila-pila, Pipito. Ano di ka madama dia? Tara, sir. Ay napadagan pa istorya. At ito mga istorya sa presinto. Wataw ko'y sa Sir Way. Ako pa manggana yung mitabang sa akong igsuon. Di na tinod. Usa ko sa nagkasaksis ni Tabo nga ay mong gipusil sa nato. Usa? Uy, di na tinuroy. Tuna ko'y saksi. Ang akong kauban si Pipito. Nga mo'y tinudan na nga nakakita nga wako'y daw tangibuhat. Laing tao ang nagpusil ni Renato. Tayo pa una. Kalma na, Tasyo. Pasudlan ninyo ako saksi, Tipo. Pasudlan. Huwag yung kayo daw tangibuhat. Ay, pamakak Tasyo. Daghan kami nakakita. Di ka makalikay sa mong dautang ibuhat. Chip, ako tago na ako abogado, Chip. Di na mo nga inyo kong dakpon sa sanga wa nagbuhatan. Bueno, hala, sige. Tawag ang mga abogado o paniya karon na yun. Kumusta nang imong pamati, Renato? Lo? Ay, yan ang paglihok. Maokira ka. Di pa ko gustong mamatay, Lo. Yan pa ko nauna ni anak. Matod sa doktor, luwas na ka. Sobra na kayo ng iyong kibuhat ako, Lo. Unsa pa ginahitabo, Renato? Kinsa man ginaghimo ni mo ini? Si Tasyo, Lo. Si Tasyo? O, Lo. Kaduhagyo ko na yagipusil sa akong tiyan. Pero nga nung iyaman ang gibuhat ni mo? Lo, sa ako nagikaingon na mo. Si Tasyo, usa ka kriminal nga tao. Kung sa iyong gibuhat ni Papa, mo sa iyong gibuhat na ako karon. Di ni Mayo yung gibuhat. Kailan nang bayran niya og dako ang sa ngayang nahimo. Grabe, Lo. Grabe yun kayo. Salbahis kayo siya, Lo. Wa siya'y kaluoy. Wa siya'y kasing-kasing. Gusto na. Ayan na pag-ilak, Renato. Gusto ko makabawas, Lo. Gusto kong mamatay siya. Unya, unsa na? Karon nga hasta mo, nakasaksi sa mga panghitabo. Saman, di na gyud mo makalimod sa inyong kagalingon, ha? Nga daw tangging tao Tasyo. Sa makalita, wa makit yung tingog diya. Sa ako pa yung pagtuot, yo. Basin og nahimo lang to ni Tasyo tungod kay napuno na siya. Sinapuno ko taon. Inala lang kasayon. Ang katalungan nga mupatay sa tao tungod na kay napuno siya. Husto na. Ayaw na mo paglalisbahin, ana. Wa na tay anging lalisan mahitungod anang isyuha. Hoy. Kamundo ka ba? Labig ka na, Lolita. Ha? Kining ako pa imangno lang, ha? Nagkaila mag-ibog kinsa na Tasyo, ha? Kaila mo. Tasyo guna. Kinahanglan nga maglikay gud mo anak nila. Kalas lang duha. Pipitong Tasyo. Parehas na silang duha. Husto na palihog tay, be. Di na ta magiskot bahin anak nila. Pida kinam. Sus! Hoy, kuidaw, ha? Basta kay dili na ko gusto mga makakita sa dagway anang mga tawhan na ug maghisgot mo bahin ang nila. Likayan ni sila, antod-santod. Timan nila ninyo. Ke! Kalagot! Lano, isuka. Kau, okay ra ka? Ay, pakilak ka, uy. Nakahilakos kalagot ka. Ganong gihibo maniditasyo. Ay, kalma lang, gaw. Ang tanan, dunay rason kung nganong nahitabo ning ingon ini. Nawa ang ako pagsalig o pagtanaw ni Agaw. Nagtuo ko nga buotan siyang pagkatao. Gusto na, gaw. May siguro no nga, mo inom ka o na og tubig. Kadiyot, ha?
Pasensya na kayo, Pets. Nawa ko maminaw nimo. Ako ginisa ang tanan. Ay, mayan lagi ayo. Kisa ka na mo. Ang bugtong sa iyo, period dato, kay nalitag ta sa ilang gihimong kabuang. Litag. Nakatawa ko na gano'n na, Pets. Nahimo nilang hinuon kong suki ng prisuhan. SLS. Isilis. Sa uban, igagaw sa SSS. SLS, sakti lang siyo. Ano yaman ko? Ako may bugtong manggunin mong ligong testigo. I will testify. Di nagkakapasagdad siyo. Gusto na ko istoryahon si Renato. Magdahong babata. Magdahong babata, gikan na to. Gikan na to niyan siyo nga. Musulti siya tinodi ay. Bahala na, Pets. Basta kay gusto ginako siyang maistorya. Kay kung mamakak siya akong atubangan, pasinugmahin na ko niya. Oh, kalma. Kana lang siyo, kalma lang ha, makalma. Musamo tao kapildiin kalaki ha. Kinalim mo kami tayo nag-diskarte ni, duwaan ta ni nagmayo. Wa ako madlok, Pets. Puslan man nga ilatang gingon ni. Suklan na to sila bisag asa pa sila kutob. Bisag sa impirno pa may magabot. Oh, job well done, Junel. Timing is all perfect. Believe juga ko ni mo rin da. Genius juga ka para ko. Inotel siya, Junel. Mao na ni nga akong giingon nga higayon. Nga madugta siya sa presuhan. Kibaw ka rin. Ang tanan na suko kayo niya. Daghan kay nag-ingon ako nga angayan siyang bitayon. O gitawag siya sa tanan nga usak ka mangtas nga kriminal. Mo gusto kong mahitabo nil. Nga dumdan siya sa tanan. Ilabi na yun nila ni Lolita og ni Glenda. Makailalig siya karon rin kung kinsay hawd ninyo. Tsa, mirisi niya. Tataw na kaayo nil. Ganiyan na nato ang kadaugan. Bisag piyongan pa. Kita rin makaangko ni ining tanan. Ug labos tanan. Mako na si Lolita. Unya ka na pamakikaribal rin. Ang imong lolo. Wala na kwintang tiguang na ko nil. Usa lang nakapitik na ko. Impas na siya. Pero sa mga reaksyon ni lolo ni mo, bahay na ning hitabuwa rin. Oh, siyempre. Naglagot yun siya ni Tasyo. King nanti ka nga, kalera kayo ng hiluan hunas ti gawang oy. Nalipay yung kay ko ini nga itong gihimo karon rin. Misyon na kumplis kita. Duol na lang kay Tanil. Pero di ka punta ang mo kumpiyansa. Ang isunod na tong tudason ini napita. Mao ang tiguang. Saan naman sa inaasyo mo na karon rin? May bawro niya kanil. Ako mismo mo'y mangunay ni ining tanan. Back up lang ka ako. Od sa bagkadya, Lolita. Huwag magkatingog-tingog istoryahon, oy. Namilo manggog ko ining mga sinina, Nay. Ganina ramanggog kong nagsigig istorya din, he. Huwag magkatingog-tingog. Murag kang amang. Pasensya na ka, Nay. Galimutan manggog ko. Maligo sa ko, Nay, ha? Naunsa ba yan, babayana, oy. Kalit mo nagkalami. Ay, Stilan. Naglain ang buot na niya kay napreso mo itong iyang gituhuan nga buotan. Ay, kinsa si Tasyaw? Kinsap may lain. Katong mo diretso lang pamusil. Kuyaw mo yan, ay. Oh, Nahadlok, nagyuguan ng balita apilig sa ay. Kung may dumdum ko sa dagwan ni Tasyo, no, mura na kong makakitang abat. mao nga tambagi ka ng imong anak, daday. Oh, Naibaw ko. Paborito kay Anastasio. tigbuot din mong ipasabot nga paborito. Ambot lang ka, daday, ha? Pero ako, nagduda ko nga kanang atong anak naasab na'y pagbati ni Tasyo. O, unsa? Ay.
Delikado kayo na ay. Di ko mo yun, anak Felix. Maubitaw ako ng gipang, pahimangnuang na ako ng sulita nga, maglikay yung tasyo. Ay, para na ako, no. Para mas-secure na ang kaugmaon sa atong anak. Iyan na lang yun ng sanungos, Guryo. Aw, supak ko na daday. Oh, Gusto na ko nga mapari sa tong anak, kanang responsable nga lalaki. Way bisyo nya na ay propesyon. Og labaw sa tanan, buutan og kasaligan. Habalag di kay dato god. Basta kamaulan mo pangga og kasawa. ay si Guryo na na Felix. Buutan ba ya kay nas Guryo? Oh, buutan niya tiguang man. Uy, Tiguang, tiko naman na. ya ikaw unsa man ka? Ay, may lamot ko. Ay, wow man ay kaso ang tiguang ay. Mas bay ganin ang tiguang kay pabor kay na nato. Ayon ako pasabta pa daday. Kay nahibaw na ko kung sa'y naa sa imong huna-huna. Basta kay ako, di ko uyon. Abi kay Dato Siguryo, siya na'y makatag-iya sa atong anak. Gahal-hal man lang ka Felix ay. Ay. Hal-hal ka lang. Ay. Di ka ni Guryo. O simba ko piliyo niya stasyo ay muha na mapunggan. Apugnan kita ko. Bala kong sa may tabo. Musupak din ko kung simpa ko. Masipyat og pili sulita ni Tasyo. Glenn! Oh, uy, si Pipito man na ini. Hi, Glenn! Hi! Oh, Pipito, sa may ato. Busy ra ba ko? Nakoy dagang gihay-hay. Pasensya na ka, Glenn. Miapit lang yung kunimo din, hey, kay giningaw ko nimo. Labi parang nga nagpurol ka. Paborito kay ni mo purol. Lagi, huwag din magpurol, magsaya. Ako na paborito. Maura din ay magyanhi din eh. Ha? Aw, ay lang una kog sa mo ka din ni Pits kay dekan pa kay kog gibuhat. Oh, oy, nasuko ba ka na ko, Glenn? Sa may tanaw ni mo. Malipay ko ninyo ni Tasyo. Uy, hala. Ay, kasuko, Glenn. Basig nagtuo mo. Nga, tinuod ang inyong nadungog nga. Kana bang mga balita bahin ni Tasyo? Aw, dili lang kay nakadungog mi Pipito. Nakasaksi gid mi mismo. Unsa may nasaksihan niyo, Glenn? Nakasaksi mi sa gibuhat ni Tasyo nga iyang gipusil si Renato. Unswa! Tay, parang ko na, Glenn. Diha mo ni anong tunguro sa pagkahitabo nga gipusil si Renato atong tulisan? Why tulis nga nahitabo Pipito? Ang among nakita nga si Tasyo namusil. Obe! Ay, di matubay. Bitaw! Namusil siya. Pero ayara itong ipasalbahan ang namusil ni Renato. Bantay ka? O sa may gipasalbahan? Di ko mutubay ni mo kay galagot ko ni mo. Daan pa ko naglagot. Ngano pa silon man si Renato siyang kauban? Dito na yung kauban, Glenn, oy. O di kauban? O baka nakakita sa mga mantalaan, ha? Katong gipusil ni Renato, kauban og barkada rasanto ni Renato. Murag, ano ni? Murag buhay kita magkasinap tanay, anang dapitag yan. Ako mismo, nakasaksi ko sa tanang panghitabo. Kaya ni anang higayuna, among nakita si Renato, agitiyo nagpistola. Nga, kalit na sila nag-inilugay ba? Hangtod nga bibuto, kaduha, ug nasarasay si Renato. Mao na mitagan og kalistasyo, aron niyang tabangan na yung igsuon. Unya, nasumbagan ni Tasyo ang kriminal. Mao to nalagpot ang pistola og nailog ni Tasyo. Isuway og iskapo ang kriminal ug mao tong gipasalbahan ni Tasyo. Muna tinuod-anay nga naitabo. Taas no. Mao ba? Bubuon ko ni. Mao tao na tinuod-anay na taboglin. Mao to isa ang si Tasyo. Siya pa magani mitabang. Gisugal pa ganin niya ang iyang kinabuhi sa tao nga nagbinuang niya. Dito ra kukutop. Pero... Masumpay pa yun. Sa tinood lang, si Tasyo na prim up sa kabuang Renato. Kining tanan usal lang kasalida ni Renato aron mahimong dautan si Tasyo sa mata sa katilingban. Ang but ni mo ipasabot nga dili to tinuod nga gipusil gyud siya sa tao? Naghuna-huna pa na mitubag, ha? Di tinood, Glinoy. Dako ang agong pagtuo nga wagyod sa mad pinusilan. Ang tanan, drama lang. Unsa? Pero, pasabda ko ko ining tanan. Mayong odto, lo.
Unsay nakaayo sa udto, Tasyo? Kanang, lo, nahibaw kung, Oh, nibawon ko sa tanan nga usa ka kriminal. lo, di na tinuod. Pangutan ninyo si Renato. Nahibaw si Renato sa tanan nga ako pa magana siyang giluwas. Giluwas sa imong kabuang. Misultan ako, si Renato, na ikaw mismo ang nagpusil niya. Titaw na tinuod, oy. Titaw. Paniya si Renato din kaya ako siyang istoryahon. Ayaw na may patuwa sa imong mga bakag, Tasyo. Ano bang imon maninggihi mo? Ha? Unsa may nagkuang nako nimo? Hapit na unta kumutuo sa imong mga bakak, pero inihigayon na sa imong gibuhat. Dili na kumutuo nimo. Lo, utang buot paminawak. Wah, nakoy angin paminaw nimo. Tungod din imong gibuhat. Di nagyuti ka mapasaylo. O ako mismo, mo'y magpabilanggo nimo. Ipabilanggo ti ka, hangtod-hangtod. Lo, una ko ni mo hukman. Hagiton ta ka nga ayaw na kong ilang apo. Kung doon na kayo makitang samad sa lawas ni Renato. Unsay buot nimong ipasabot? Kining tanan o silang kasalida og drama ni Renato. Wasay samad pinusilan. Iyara kong gi-frame up. Tinunto. Ang buot nimong ipasabot. Nasta mga doktor na makaknako. Lo, usbon ko. Tanawa ang samad ni Renato. Kung doon na kayo makita nga samad pinusilan sa iyang kalawasan, andam kong mudawat sa silot. Bisag silot pas kamatayon. Muna kung hagit ninyong tanan, aron masuta na to kung kinsa gin nagsulti na mos tinood. Asam di si Tiyo, Tiya, gaw? Si tatay, naa siyang kwarto gaw. Pero si nanay, tagsara man naman tuog din kay tuwa naman na nagstay sa ilang Greggy. Aw, o di ay no. Pero, Gaw, doon ako'y sikreto ni mo pa. unsa man na gaw? Nagkita mi ni Pipito kaniha. Ha? Mao ba? O niya gaw? Mato niya gaw, ang nahitabo ko no ni Renato, usara ko no to ka drama. Unsay drama? Dili ko no to tinuod nga gipusil siya. Iyara ko nung gi-frame up si Tasyo. Unsa? Pero, ngano nakaingon man si anak gaw? Unsa may ilang basihan? Mao man ni ang gisulti ni Pipito nako. Sige gaw. Kay maminaw ko. Mao na ang tanang gisulti ni Pipito diri nako. Murag katuhuan dili man gaw. Ay tuo na lang aron ta madali. pero gaw. Gihagit ko ni Pipito. Nga kung naagi ko no tay makita nga samad pinusilan sa lawas ni Renato, may mo kuno nga sa siya magpapreso. Mao ba? Pero, unsa man si motibo nga ilang maning gibuhat ni Tasyo? Kung tinuod man nga nagbinuang ra sila. Aron madaot ang pagkatao ni Tasyo. Aron masugutan nila. Way kalaki kung tinuod ning tanang gisulti ni Pipito gaw uy. Gaw. Doon ako'y nauna-unaan. Unsa man na gaw? Ay, may maayo. Ugma sa'yo, atong duahon mismo si Renato. Unya? Atong panidan ko na abagi siya samad. Pero gaw, dili ka siya mahibong? Dili ba nato suod si Renato? Ay, wala kaso gaw. Di ba sa magpasabot nga naniita niya? Ato lagong atik-atikon, good nga kunuhay, naluoy kaayo ta niya. Dili balain gaw? Unyag tinuod nga na siya samad be. Diba, kita pa'y mahimong dautan nga, nagpakaroon ingnon ra di itang naluoy niya. Kay gaw sa pagkatinuod baya gaw no? Naluoy ba yung Renato? Og nagtuogid ko nga si Tasyo dautan yung tao. Nakasabot ko sa imong punto, gaw. Gusto na ako nga mahibawan ang tinuod kung sakto ba yun ang tanang gisulti ni Pipito diri nako. Oh, sige. Mahimo man tingali. Maniid lang ko tagaw. Di matingali dautan kung magpakisayod kita kung unsay tinuod. Sige, gaw. Unsa man ta orasa mo ato sa ospital ugma? Ha? Hi, Glenn. Linda. Uy, si Junel madi ay ni. Hi, Glenn. Asa mo ka paingon? Ato ko sa ilang lita. Nga naman di ay nil. Kuan, kumusta naman ka? Naibaw na magkasbalita, no? Oo, ang mahitungod ni Renato. Oo, Glenn. Kumusta naman di siya? Kuan, bago lang nahuman ang iyang operasyon gahapon. Di kuha ang nag-ungot kabala siyang tiyan.
Ay, may lang gani kay wa may ang iyang kinai. Mao ba? Taon pod. Dalawa ibitaw ko ni Renato. Saon man nga nabiktima magid siya ni Tasyo. Pero wag yun mo tugot ang Ginoo nga dunay daw tang mahitabo niya. Pila man di kasamad pinusilan ang naangko ni Renato? Duha ka sa Maglen. Sa tiyan o dapit sa iyang lughan. Pero pulos good, wag yun makaigo sa mga vital organs ni Renato. Unyaan sa man, makalakaw raman ka siya. Makalakaw raman. Pero di pa lang kakumpiyansaan. Nagkinahanglan pagid siya o taas nga pahuway aron makarecover din siya. Diin man ay kagtuntungura, Junel, sa pagkahitabo. Dito pa ko sa Manubo, Glenn. Naibaw magkukos balita sa diyang nainanuwag sa kong cellphone. Mao ba? Pero unsa man gyud ang hitabo nga nabuhat man na ni Tasyo ang pagpamusil? Abi ni mo, Glenn, musulti lang yung namas tinood, ha? Ang motibo yun ni Tasyo, nganong iya tong nabuhat, tungod siyang kasina ni Renato. Oh, kasina? Oo. Ito kaya na lang doon ay dakong pagdumot si Renato. Si Juanes ka na si Tasyo, doon na nagdugay na ng may pagdumot ni Renato. Tungod kay nasayo naman siya nga, usan lang siya ka sinagop silang pamilya. Sinagop? Oo, mura, Glenn. Si Tasyo usan lang ka sinagop. Og nahadlok siya nga di mabahinan sa katigayunan ni Sir Goryo. Mao ba? Mao ginay usa sa dakong rason og motibo nganong nabuhat na ni Tasyo. Tungod sa kasina og kahako nga gusto niyang angkunon ang tanan. Nakabantay ka nga bisag gisalikway na siya sa ilang pamilya, namugos gapon siya nga mupuyo silang mansyon. Pero sa amo bayang obserbasyon nil? Si Tasyo baya og si Lolo Goryo mo ay pinakasuod ka ni ato? Ay, di na tinawag din eh. Si Sir Goryo, mayo ragyod kaayo ng tao. Gitratar lagyod na niya siya nga sama gyud sa iyang apo. Pero ang labing tinuod nga sinagop ragyod na si Tasyo. Oh, kung tinuod na nga mao nay rason, manubag gyud si Tasyo sa iyang gibuhat. Delikado gyud ug mapriso siyang pasangtod. Mabitong nga naglago kayo ron si Sir Goryo niya. Di pasali ko si Sir Goryo ni Renato nga di napabuhian si Tasyo hantod na siyang kamatayon nga to sa disprisuhan. Hantod na siya madugta dito. Oh, ang Ginoo na lang mag-igo niya oy kung nakasa man gid siya. Wow! Ano naman isulti sa abogado siya? Ha? What's the matter? Ako siyang isulti hasta ng pitch. Ug mato niya, wailay magkasulbad sa kong kaso kung makakuha lang tag-ebidensya nga duwa ring tanan ni Renato. Hasta gid siya. Hasta. Mas maayo nga magkakuha ta og ligong ebidensya. Ilabi na gyud kun may bawa na to kun naa ba siya sa madwa. Kay kun mabuking sila ng dapita, mas balik kini nilang tanan. Muna akong ingon ni Lolo Goryo. Kinahanglan nga mutabang siya nako aron mahibawan ng tinuod kung naa ba gyud samad pinusilan si Renato. Unya siya? Ha? Unya? Mao na unsa man ni? Unsa man reaksyon ni lolo nimo? Mura siya nagduwa-duwa og tuon ako, Pitch. Pero masabot nako sa iyang reaksyon nga murag nadutlan siya sa kong gisulti. Sagdi lang. Ako na sa gisultihan si Glinda. Og matod niya, tabang sab kuno siya sa pagsusi kuno unsa gyud tinuod. Mao ba? May noon. Kumusta naman da ito sila? Labi na si Lolita. Matod ni Glinda, nakikita kuno sila sa hitabo siya. Pero di ang kinatibok ang panghitabo. Mo ba de? Oh, yes. Si Wis. Osyo. Pao nagtuog yun sila sa sinugdanan nga ikaw gisadaan. Nabugnaw man kuno nabugnaw ganin si Lolita diyan mo. Nabugnaw na cool. Ay, deep size. Deep size. Maka-deep size yan. Pero ay kabalakas yun. Ipasalig man sab si Glinda na ko. Gatabangan kita niya. Kumusta rin? Ugma. Magagawas na ta din Nil. Uy, mo ba? Udalian ako rin. Ay, ako na pagbuot, Nil. Akong gisabot ang doktor nga adtura kunuhay ko magpaalim sa tuwa. Mo ba? Di ba tamalata rin nga dalira kay ka din ni Madit? Ay, wanay kaso, Nil.
Ay, kuhan magod. Nakita magod mi ni Glinda gahapon. Hmm. Ako rin ito siyang naing na nga magdugay pa ka din eh. Kaya ano? Mo bisita ba rin sila din, eh? Aw, wa man siya mo ingon. Nangumusta mo to siya ni mo. Mautong akong naingnan nga okay ra ka o pinangga ka sa Ginoo nga wala ka magrabihi. Correct. Balido kayo ng imong katarungan, Nel. Pero unsa may ilang reaksyon ko, no? Nining nahitabo na ko. Kuan, naluoy kuno kayo sila rin. Patod pa ni Glinda, nabugnaw na kuno si Lolita ni Tasyo. Mau ba? Ang tanan nasuko kay niya. Gani si Glinda nakaingon nga angayan yun nga mabilanggo si Tasyo sa tibuok ng kinabuhi. Ah, yung na balita. Akong paborito nga madungog, Nel. Hasta ko rin. Naimot bitaw kay kong minaw. Uy, na may nanuktok ni? Kuleable. Mayong buntag ninyo, Neil, nato. Uy, Glenn, kamu mong gulay ni. Dayon mo. Dali. Dayon. Uy, Lolita, Glinda, sige, lingkod mo. Kumusta ka na, Renato? Wow. May magdahom nga mobisita mo karong adlaw din eh. Bitaw, Glenn, pertik na mong lipaya karon nga ni amo din hi. Nagsabot kami ni Agawlita nga mo bisita din eh. Tuod. Naami gida para ni Moran. Uy, naguna-una pag yun mo. Puti ni nga t-shirt rin. Angayan kay kaini. Salamat yung kainin niyo, Glenn. Elisa, di ka rin. Aron, di ka maglisod. Ayaw lang, Glenn. Ayaw lang. Ako rin mag-ilis kay makaisa naman ning akong kamot. Ay, tabangan lang ka na mo. Total, wa naman di ay kay dextrose sa imong kamot. Ako ka nang, oo, pag ko lang gikuha, Glenn. Basin sa sunod nga adlaw, makagawas na ko din, he. Mao ba rin? Maayo hinuon kay okay ra ding tanan? Wa mo'y angin kabalakan ako ulit. Pinangga, tas Ginoo, o nga, giyatagan pag yung tao, dugang kinabuhi. Pagdali og kaayo na to, kay aron mga ligot na og beach. Ha? Beach? Bitaw ren, mga ligo tas beach resort. Mga untag kinilaw, sinubang isda, na pritong pasayan, paskalamiya. Labi na, uba na to ang duha ka mga maniag, si Lolita o si Glinda. Kumbati kayo. Bitaw. Unya, mag-selfie dayon ta. Ganahan kay ko nga magpa-picture tang upat nga sexy kay ko. Unya, kamusabay, pakita ninyo ang inyong kamacho. Asa man, okay ra mo? Okay mo, anak? Sige. Nindot kina. Ato na isit daan ang one schedule saman. Bisag sa sunod si Mana dayon. Time para gudon ha. Nil, unsa ko sunod si Mana? Biyernes ba yaron? Naapa ko'y dakong samad sa akong tiyan o lugan, no? Dahil no, gusto day. Nalimot ko da. Kanang, nato, may mo bagambutan o mi anang imo samad? Ha? Mutanaw ka, Glenn? Ay, sorry. Di na ba mahimo, Glenn? Gi-plastiran manggod ni sa Dr. Good. Pagpaayo taon og dali rin. Aron makapanuroy dayon ta. Daghan kayong salamat sa inyong suporta. Glenn, dako na kong kalipay nga nibisita gid mo na ako din eh. Musuporta gid mi nimo na to. Og nagampo mi nga mahatagan kay gid og gustisya sa imong nadangatan karon. Sakto gyud ka, Lit. Di gyud mi musugot nga di masilutan ang tao nga nagbuhat ini sa ingon. Ako og si Glenda, naagin mi pabor kanunay sa katarong. Kung kisa to naghimo og maayo, maogi among labanan. Pero kung mahibaw-an na mo nga usa day siya kataong tigpakaaron ingnon og dautan, amo gid siyang likayan og isalikway. Correct. Mo kini husto, Lit. Di na to tagdon ang mga taong kriminal.
ang akong tambal, Toribia. Oh, di ara, Greg, oh. Lamat. Dili kay kamulakaw karon. Naglayan na akong pamati. Dinilangon ako karon. Nakabantay bitaw ko ni mo, Greg ba? Mura lagig luyag yung karong mga panahon, nada. Nag-uol ka ba sa nahitabo sa imong apo nga si Renato? Kan, sa tatinood lang, Toribia. Dili lang kay nag-uol ko ni Renato. Nag-uol ko lakip na ni Tasyo. Oh, pero Greg, dili ba si Tasyo, dili man na tinud-an na inimong apo? Di na tinuod, Toribia. Si Tasyo, ako siyang apo. Silang duha, akong mga apo. Uy, mao ba di ay? Oh. Di lalim, uy. Sa gagmay pa ng mga bata, hangtod nga nagdako na. Kauban yun ako sila. Pero sa mga nahitabo karon naglibong ko. Wa ko makasabot kung anong naingon ini. Nakasabot ko sa imong gibati, Greg. Pinangga o gihigugma kayo na ako silang duha. Wa ko mahimuot sa nadagata nila karon. Pero Greg, doon na lang ko'y pangutanan ni mo pa. Ayaw lain na pagsabot, ha? Ang saman, Toribia. Kinsa manggi mas bugat og duol sa imong dughan nilang duha. Stilan. Dili ko makatubang ni mo ni Ana, Toribia. Pero naamang giusan nila nga mas duol sa imong kasing-kasing, Greg. Naagyod? Oh, tingali. Ayaw ka balaka, Greg. Kung naglisod ka pagtimbang-timbang kung kinsa gyud nilang duha ang duol sa imong kasing-kasing, gusto ka ba nga tudloan ti ka kun unsaon? Di na kinahanglan, Toribia. Nasayod ako kung unsaon. Pero nakatag-an ko kung kinsa, Greg. Kinsa man sa imong pagtuo. Oh, syempre. Katog yung buutan. Sama ni Renato. Oh, mao ba? Kay nga no, Greg. Dili ba di ay si Renato? Oh, mahimong sakto ka, Toribia. Mahimo sab nga, nasayop ka. Uy, hala. Uy, kalisod bago di ang tag-anon. Kung dili man gali si Renato, awa na'y lain. Si Tasyo di ay. Ay, koan ka nang, mahimo gihapong sakto ka. Mahimo sab nga nasayop sab ka. Oy, kalain sad ni mo, Greg, oy. Dili man ko di mo tug-anan. Ayaw na lang pagpakisayod. Ayaw na pagpakisayod, Toribia. Kaysa ako nang gikaingon, silang duha, akong mga pinangga. Bida ni Manil. Di man ka mag-amping sa imong sinultihan. Pasensya na kayo rin. Na-excite mo gugo nga ni bisita sila din eh. Gikidhatan bitaw ti ka. Dugay sab kay ka magkakuha sa akong buot pasabot. Di ba ubi aga nga nagduwa ka ta din eh. Musakay mo gudayon ka sa patibong ni Glinda, good? Pasensya na kayo rin. Abi ni mo. Kung pasabot nga, abi kay miduaw sila na to din eh. Mihatag na sila sa ilang simpatiya na to. Kadudahan pa kaayo ng ilang lihok. Di ba ubi ata? Nga naglikay na sila nato. Ugwa ta may baw nga basin og naniid lang na sila sa atong mga kalihukan. Mo ba? Oo. Mo gina, Nel. Kadali bisab ni mong masuod sa bulsa eh. Kinahanglan gyud mag-amping ta, Nel. Wa ka makabantay sa lihok ni Glinda. Nga gusto ginayang iya kong ilisan og sinina. Oo, bitaw. Ang buot pasabot adto. Nga gusto nila nga mutanaw kung naabag yun ko'y samad uwa. Gusto na ituod ka rin da. Nga, gusto pa sila nga mga ligo tawag beach. Nga karo, sexy tang tanahon. Gusto to nila nga mutanaw yun sa akong lawas kung naabag yun ko'y samad pinusilan. Correct.
Gusto juga karon. Mao nang magbantay ka. Ayaw din pagsakay sa ilang litag. Puangay. Dalir kay kung makabasa sa ilang mga lihok o sinurtihanil. Dalir kayong masabtan ang ilang mga diskarte. Sa to pa rin, napagidad sila yung pagduda na to. Oo, basin. Daan na ba yan na silang naglikay na to? Puangay. Wadyo kong magdahom da. Abi na kong tinud-an na igod silang naluoy ni mo. Labi na gina si Glinda. Huwag yung ko'y salig itong payana. Napasensya na yung gay ka rin ha. Ibog na pagkay ko itong bayana na. Lamion sa kugay ito siya. Magkatintal kayo. Sabi ay. Mga mag-amping yung kanil. Kadelikado kung mulabaw sa itong hunahuna. Ang kaibog. Huwag di na ta makahuna-huna sa husto na itong buhaton. Usa may imong namatikdan sa ilang mga lihok gaw. Ilabi na ni Renato. Dili pa ko kahatag sa akong katapusang hukom, gaw. Samtang wa patay nakita nga ebidensya. Lisod sad kaayo nga hukman nato sila pinaagira sa itong mga katahap, gaw, uy. Hinuon, may punto sa kalit. Pero, abi ko nimo, hili kay kumubasa sa lihok sa tao. Naniid man sa kus ilang mga lihok, gaw. Kaso lang, lisod lang gid kayo nga muhukom ta dayon. Pero abi nimo gaw, mahimo man og masayop ko sa akong opinyon. Sa pagtuo lang ni nako ha. Murag parehas mi ni Pipito og pagsabot. Nagtuo ko nga nagdrama lang gini sila. Ngano nakaingon man ka anak, gaw? Nakabantay ka gaw, si Junel mismo. Miingon nga sa sunod simana na dayon kuno ta mga ligo sa beach. Kung tinuod pa nga naay samad si Renato, ang iyang ito bagon ta nga unya na kun mo ayo na si Renato. Bitaw sad no? Oh. Pero nahibaw ba ya sad tanga dako kayo na gusto si Junel nimo, gaw? Maong wa na to siya makahuna-huna kay gusto na kayong makikuyog nato. Aw hinuon. Pero para nako gaw, lahi gyud. Lahi kayo ang energy soul sa ilang private room. Ha? Unsa gyud energy, gaw ba? Kuan good. Kana bang ang akong na-feel sa ilang palibot. Murag dunay daghang nagpuyo nga daotang espiritu, mga bad spirits. Buing gyud ka, gaw, uy. Pero gaw, wa kay plano nga itong doon stasyo? Ha? Si Tasyo ba? Ato sa itong doon, uy. Atong istoryahon kung unsa gyud tinuod ining tanan. Dili lang una siguro, gaw, uy. Sir, di good. Muduaw ta, uy. Nagsabot ba ta ha? Nga, wao na tayo man nila. May masab nang makapaminaw ta sa side ni Tasyo. Moingon na siguro unya ko nimo, gaw. Kanus amang gyud. Basta. Moingon na lagi ko nimo kun kanus Kumusta? Ha? Di Kumusta mayo na nga kong Dinisio? kahintang din, Hipits. Ha? Nakadungog kog balita nga ibalhin ko no kog munting lupa. Usa! Aiki! Si Eke. Ibalin ka! Oh, mo na ilang gingon ako. Uy! Kalayo na gud nimo siyo. Para uwi. O, saan naman lang kapag duaw na ko, ana? Nagkulbita ko namin na, Hipits. Lisod yung kaayaw ng nadangatan nato karon, uy. O, saan may balita ni Atty. Ha? Katong abogado nga magpapriso. Kumapindis kaso. Wa pa man mapriso. O, saan naman na? Upat na kaadlaw nga wala siya makaduaw na ko din eh. Ug wa na siya ko'y balita kung unsay lakaw ining kasuha. Paskang! Nga na si Paskang. Pahita. Sa mga ni Pits, kung makakita ko higayon, tingali, muiskapo ko din eh. Ha? Escape from Alcatraz! Muiskapo ka. Muiskapo ka. Mga kauban din eh, nga nagplanong muiskapo. Tingali mo uban ko nila. Uy, kakuyaw ko na ng imong, hindi ka nang nahuna-hunaan ninyo. Very kuyaw. Kuya Wise. Kailangan lang yun na ako ng buhaton, Pits. Kaya kung mabalhin ko din eh. Kuli na kay ko nga makabalik pa. Ining dapita. Nag-uul kay ko, Pits. Ilabi na sa kahimtang ni Lulugoryo. Naibaw ko nga doon naging daotang plano si Renato. Nagkasabot ka ni Mosyo. Pero kung iskapo ka, masino mo samot ka na ko ang imong kaso nga sa gubangon. Bahala na, Pits. Maningkamot ko nga masulbad ko ning kasuha. Wa ko'y mahimo kung magpabilin ko din sa sod. Ay, lagam-lagan siyo. Naaman ko. Bisa kung siya pa'y may tabo. Andang kong tamang ni mo. Pero ang iyo lang ako ni mo. Una ni mo buhato na imong desisyon ba? Huna-huna og libuan kay higayon, ha? Ay, magdali-dali si mong hukom.
ikaw ang unang may Pits. Kana. Kung unsay katapusan akong desisyon. Kana. Kumusta ang imong pamati? Okay na kayo ko, Lo. Ay, mato sa doktor, kinahanglan gid ko nga sakto ang akong pahuway. Hangtod nga ma-fully recover ko. Lipay ko ang balita. At least, niya na ka din his mansion o makahanggap kag preskong hangin. Maubitaw gingon ako sa Dr. Lo. Nga, anil ko din kay di ko ganahan magstay sa ospital. Pero yun na, sa may plano ni mo karon ining kasuha. Siyempre, Lo. Ako gini tinudong stasyo. Di mahimo nga ato siyang luwag-luwagan. Wa ka ba'y plano nga imo na siyang istoryahon? Istoryahon sa Lo? Nga basin og mahusay pa ninyo yung problema, ha? Imposible nga mahitabo pa na, Lo. Sa gibuhat niya na ako. Ako pa'y makikhusay niya. Bisag hapit ako niya patya. Siya rusap ni Mulo. Ang tao sa Montasyo, dili ang ipasailuon o gani, ang isang bitayon o patyon. Kumusta naman si Tasyo Pits? Mo lagi. Nga dirit ka malipat. Nagol kito siya kay ibalhin lagi kuno sila sa munting lupa. Ha? Nga nang ibalin man siya, Pits? Adto yun siya may nyuta. Munting lupa. Sige nga. Wala lagi kuno siya mahibaw. Igo naman kuno siya giingnan nga. Usa siya sa nalista nga ibalhin og layo. Mauba? Ay, naluoy kay ko ni Tasyo. Ako mismo, Glenn, nasayod ko tinuod nga si Tasyo agi sa gibinuangan gid siya ni Renato. Dito mi atong usang adlaw sa ospital. Amo siyang gibisita. Og abi ni mo, Pits, mura ba gusto ka? Ha? It's Elke. Unsa man na? Nagarang dito ba? Ito ba yan? Gusto lagi ko. Gusto lagi ko. Nagdrama na sila si Renato ang iyang mga kauban. Gisitap sila. Gisitap nila si Tasyo. Bantay ka na? Bantay ka? Kung gani kay magani o hindi ko maangin. Naangin pa ko yung nagkasuha priso. Tapod ko. Project kag hubog, Pits. Gani. No? Tuyok-tuyok pa ka, no? Gani. Pits, paminaw. Minaw ko. Pagpantay, yun ka. Ha? Kay basin og kalit kang idamay nila. Ha? PJ. Dili parental guidance. Pero Glenn, huwag ka ba nabantayan sa lihok ni Renato? Ha? Sa inyong pagbisita dito? Namagid siya sa mad? Na, maulagi na. Huwag ko makasiguro, Pits. Kung huwag magid siya sa mad, kay nagsinina magud siya. Pero sa akong duda, murag, huwag yun siya sa mad. Nakigpustak anay ko. Huwag yun siya sa mad, Glenn. Nagbinuang ragyod na si Renato. Ay lang kabalaka, Pits. Gaan pa ko muna yung sulti na ko. Ay, jog kabalaka. Ha? Ayaw yun. Gani. Kaya gusto sa pamakak nila. Mulutara manggagyapo ng kamatuuran, Pits. O niya, si Lolita, Glenn. Ha? Iyo ba siyang gisultihas tanan? Ay, uy. Naibaw na to. Naanpak ko, naibaw yung ka. Oo, lagi. Pero, di lang ko sure. Ha? Di ko sure. Ano man? Kung mituo ba siya sa akong gisulti. Pero, nasayod ko nga, nagbalansi sa si Agawlita ining hitabua. Sige, buhat nila ni Tasyo, Glenn. Batog yun ko. Nagtong nagigaba ni Renato sa gibuhat nila ni Tasyo. Aw, mutuo sa ko, anak, Pits. Kung tinuod ng tanan ninyong gisulti, sure yun ko, nga naagay gaba nga mo abot. Gingnan ka ni Lolo ni mo na rin? Mga naglakot ko na minaw. Gusto niya nga istoryahon ko nung nagustasyo aron nga magkahusay mi. Di ba nasuko naman to si ni Tasyo? Walgi klarong tigwa nga lagi. Bila pa siya rin nga apo ni Tasyo. Parehas lang silang duha. Awin noon. Parehas lang silang duha ba? Maihap na lang ilang mga adlaw nining kalibutan na. Kinalan tinudo na gili nato rin. Di na ni nato luwag-luwagan. Kita kayo ni? Siyam na rin. Vitamins para sa tiguang. Uy, imo siyang hatagan ng vitamins? Musamot na hinuog lagsik.
Lahi ni nga vitamins, Junil. Vitamins ni. Nya, makapaluya. Dili pampalagsik. Oh, ba day? Ay, husto nakasabot na ko. Kining tablita sa matunaw ron ni nga daw tubig. Pero inig-inom ni ini ni Guryo, hinahinay ni mukut-kut o muguba siyang kalawasan. Hangtod nga matudas gid siya. Wow, very good. Mo na hinindot rin. Kutob nga mahurot ng tablitasa. Hinlo ug limpyo kaayo unya ang iyang pagpanamilit sa kalibutan. Wala'y nindot kayo rin. Kanasama rin mo na sugdan. Sa labing madaling panahon, Junel. Yun na. Mag-ilis na ako, Nel. Kiro na tayo lakton. Asa man ta rin. Siryahon ako ang atong abogado para nga hingusganin nato og maayo ang kaso batok ni Tasyo. Sige rin. Kay mag-iilisan ko. Oh. Hi, Renato! Uy, Toribia. Ano ko pidritso magpangablis ko kwarto? Ay, sorry, Renato, ha? Nakakita man hinuon ko sa imong macho nga lawas. Pero... Hawa. Hawa din kay mag-iilis pa ko. Oy. Sorry kaayo, ha? Sige, ari-ari una ko. Ay, nakakita siya rin sa mong lawas nga wak kay mga samad. Ang ginistori pira. Nagkabusar ginitiguang, ha? May kalit yung ugsol din, eh. Ako sa aton rin. Ako sa istoryahan. Kalma lang. Ayaw pagkumpiyansa ni Toribia. Ako rin bahala niya rin. Ako siyang ariyon.